Isa ka bundak na mga pistak! Yes! Welcome mo dire sa atong real talk na chika kinasing-kasing nga istorya. Walay char-char diri kauban yung kuanti mo kini ang Kuan on One! Please lang, nakita naman gyud ninyo atong kauban dinhi wala mo na malikmata siya na gyud ang King of the Hill, Enrique Hill. Hello! Kuan Sense! Grabe sa inyo, oy! Grabe kayong energy dire! Grabe gyud. Wow! Kanis- The best yun, the best yun, the best. Pag-hi sa ato ang mga kuanisens nga Kuan mga Sense, hello po sa inyong tanan. Mayong hapon, mayong adlaw, tanan na, mayong gabi. Yeah. I love you all! Ana ko dire sa Kuan for One. Kuan for One, baby. Ay! Murag lahi man to one for all man to. Kuan on One, Kuan on One. Hindi Hindi kayo ako. ayaw ilis di mong title maluoy kay latik lang. I love it kay. Pero Agoy. siyempre karon bag-o ta magsugod. I-congratulate Yes. sa good nato si Enrique sa iyahang Big Bird. Palakpakan nato Oy, si salamat Enrique. kayo, salamat. Dagko jud kayo, dagko. Hindi, Dagko. joke lang. Dili, oy, Dili dili. kay naagi pangutana ang mga kuanisens kung gusto gyud na mabalaan kung dako ba gyud ako. Nabao? Dili to siya bayot ha. Dili to siya bayot. Di man sa dagko kayo, di man sa gamay. Sakto lang. Sakto lang, cute lang, cute. Very cute Uy. and lami. Joke lang. Basta gahe, okay ra. Dili ayaw mo Basta pag mo gahe, okay ayaw ra, mo no? paghuna-huna og lain kay kani akong pangutana dako ba gyud ang mga langgam sa Cebu. Oo. Okay, baliktad man ang mga langgam ug ibon, di ba? So ayaw mo pag Oh, Jud. basig kamuha pagpuyo ko niya. Nasa ko. Tigla. Pero siyempre naagi tay topic nga pagkaistoryahan diri ay Enrique. Okay. So igawas Saman. na ako diri na diri sa Konsay. Hala, saan mo na? Lord, first time kong naging demure, no? Di kay basig malain si Enrique. ang topic man nga pagkaistoryahan na Wow, sa daghang kayo. napag-erasure lagot ko. Okay ra, okay. Ang ato isayaw ang mga kapait og kalipay sa kinabuhi kauban ang King of the Hill. Okay. So, pero mangutana sa ta, asa ka sa Cebu? Asa mo sa Cebu nagpuyo imong parents sa una? Parents ako mama, Ang sa Lahog jud. Dapit sa sa Tawis Temple, Wow! Si yes. mama na ini mo ang Cebuana. Cebuana. Si papa ni mo ang Tagalog lang. Tagalog siya. Pero magkakastila ba siya? Kastila, half man. Half Oh, jud. half di Ako ay. mama, half Spanish, na German, o Bisaya. Imong mama. Yes. Oh, grabe, gilukop ta ng mga kuan lahi si mama, no? Mm. Na Spanish, German, kaming tawon, kuan lang, hap iro, hap iri. Kakiro. So, mo to kay siyempre, update na taba kay, update din sa pagkabisaya nato ba? So, Yes. so karon pero dili na jud kaning dako sa, Sa Manila. Yes. Dito ko natao sa Cebu. oo. Pero I grew up here. Like, Oh. whole life na ako. Pero nganong makasabot mo Bisaya, nganong kabalo ka mo Bisaya, kaya Well, dili ka maluto-lutoon ba? Kung lagi. Tingali dahil siguro my whole life akong mga kasambahay sa bahay, mga Bisaya sad, or every year man good pag Holy Week, birthday man ako March 30. So every time Holy Week, naanami sa Cebu, pirme. Sige mo dito swimming sa beach. Kalami, So every year jud nami sa Cebu. Cebu. Yes. Mao gid ay mo nang wala gid kay wala gid gitanggal sa imong mama ang kinabuhi nga pagkabisaya sa Yes, inyong dog. actually ako lang sa magkakapatid ang kibaw Bisaya? magbisaya ba o magbisaya. Si Javi o si Andy, wala jud. Pero- Gamay na kaayo pero wala Makasabot jud. pod. Gamay sad. Ako lang jud na nakapagsulti, makapagsalita o So ganun. ikaw gid ang Bisaya og heart gid ay sa inyong pamilya, no. Pero Yes. siyempre after ana diri na ka sa Manila o karon na ana jud ka diri kay ko man ni si Enrique na man ni siya nagpuyo sa kaning asa ni? Kaning diri dapit sa kuan sa south ni. Asa nagpuyo gid diri? Las Piñas, Sa Las Parañaque. Piñas, Parañaque, Yes, mandra yes. magid mo. Yes. Kunya na kuan ka na ilhan ka nga maayo kay ka mo sayaw gyud. Kay ikaw gyud ang king of the hill, king of the dance floor. Kinadto. Pero karon Dili. gamay. Ikaw gyapon among iluhon forever gina siya sa amo ang heart. Pero Oy, kaya salamat, pero pag nagkaedad na medyo nagkahingal ang sayaw. Oh, no? man. Oo. So dira ta mo sulod karon sa to ang panag-istorya. Pero Okay. aside sa sayaw, Mm.
maayo po ka mo acting. Kaya Gamay, katong gamay. nakita nako sa Big Bird. Yes. Ganahan kay kumutanaw sa imo pag naakay ka ng mga comedy. Oh, Comedy no, kay ka kanang pinaka-the-best kay ka maayo kay kanya mura ka na sa Amerika ba nga kanong American nga comedy good nga mga movie. Yes, yes, Gets yes. ka inimo. Oh, thank Kanang you. murag ako Salamat. nagatanong ko sa Amerika nga mga movie. Oy, kuan. salamat kayo. Congratulations kay sa imo. Salamat. So nganong nagustuhan man nimo ning acting nganing sulod ka og dancing. Well, well, di mo ako kumawag kanta. Wala mo ko'y boses na maayos. Gamay ra. Gipost ay nga imo mo tong tingog gwapo mo kay Hindi, wala. So sabi ko, well, I can't really sing as good as well. So, kasi, okay, ever since nung bata pa ako, tuwing nagtanaw may pelikula or movie or TV, napansin ni Papa na magaling akong manggaya. Para kung chameleon ba na minsan tanaw mig Shrek. O on the way home pag nasa kotse na kami on the way home, ginagaya ko yung mga linya ng mga pati yung accent. So magaling ako manggaya. So nung na-notice ko, parang magaling pala ako manggaya. So sa pag-arte, sa mga napapanood ko, ginagaya ko lang sila. Kahit sa Maayo kay mo sundog. Yes. Kahit sa mga workshop o yung mga dance instructor o ganito yung sayaw, ganyan. So, ginagaya ko lang. Magaling lang ako manggaya. So, sasaya. ay, ang boses mahirap gayahin minsan. Yung pagkanta. Yes, Oo. so, Dito ka nakakuan nga ka ng musayaw. yes. Paspas kay nimo na sundog ang pagsayaw. Yes. Oo. And then, that's where I noticed na, wow, parang, kipaw na biyay ko ng kahit gamay ba? Oo. So, yun. So sa acting, dito pud ka nakabalo nga sundugon lang ning pag-acting ani. Yes, Ani yes. ra ning pag-acting Yes, ani. exacto. Yes. So ana. Pero karon nga diri as imo acting kay hanas madyo kay kamo acting. Mm. Unsa imo kinsa imong idol sa acting kay di ba naa magitay mga idol ana bag-o na to na gisulod na siya nga kanang sana kanang genre or Genre? kana siya nga kuan bago to na gisudlan kabulo magita nga nakoy idol magud kay mura na ako gisundugan. Or ana. Okay. Idol? Diri sa tuang kuan lang. Dire, sa local? Lokal. Saman? Daghan pa ya. Daghan sad. Actually kuan manggod kanang atong mga kanang kabats nato, mga kabats kay mga lower man na sila Yes, mga edad yes. mga bata man sila. Mga kabats sila kay mga hilig Ayun, skill ka na si Joel Torre. Maayo man sad. Oh. Joel Torre. Ilonggo. Bacolod man, Bacolod. No? Joel Cruz. Dili po to Joel Joel Cruz. Cruz? Sa akin. Dili po to Joel Cruz kay Pero humot kayo sa'yo. Humot kayo si Joel Cruz. Oy. Humot kayo. So, mauna siya hanas ba kato niya Bisaya pud ba to? Ilonggo man to. Isa? Si Joel Torre. Joel Torre, oo. Si Joel Ako Cruz. si Joel Cruz, Nagkuan oy. man to. Joel Manila na Cruz. to siya. Pero sa tanang role nga imong giagian kanang role sa pag-acting, dagan kay agian, Oh, nag-action dagang ka, nag-anak ka. Paunsa ka makarelate sa imong mga ginaaktingan? Unsa imong basihan nga makarelate ka kay ako mahadlok jud ko acting mo na hani sulod na lang ko anin kamay kog sulod ning hosting. Buhat. Oo. So ikaw gyud sa katong Yes. bagani, maikay nim forevermore, maikay nimo na sudlan to ba? Unsa imong ginahimo nga kuan para makarelate ka sa imong character? That's hard kasi different characters parang lain man yung mga pinagdadaanan ba. Gani, like ito pero maayo ni kay nimo na sudlan yung kay nimo taman-taman na acting yung kay nimo Oh, taman-taman. I think from all the characters that I've portrayed and everything, like English now. Ano kay ko English. nagkurkur Kay- til ba? Feeling ko may mga similarities ang lahat ng characters ko is pagdating sa family. Akong nanay, akong tatay. Parang lahat ng mga characters ko is really centered around family and love. So, feeling ko dun lagi may in a way connection or dun ako nakaka-relate. Pero yung journey ng character, lain man good. Lain mang story. lain Di ba po ka pwede nga mo sulod dito sa imuhang journey dito sa karakter kay di man to imong kinabuhi gyud. Lagi. Oo. So, I think yung pinaka-basis ng lahat ng characters is mubalik jud sa family. Ang core ng character ko is laging love sa akong pamilya, sa family, sa akong mama. Kumbaga moulon to imong ginabasihan tapos Yes. ituloy gyapon nimo imong pag-acting. Yes. Sa ato ang mga kuan ni sense ay mo pagsigreklamo din na nga matagalog kamay si Enrique kay diri naman sa nagpuyo. Lagi. At least kani sa full breed yun sa Bisaya kay ay og proud bisdak yun siya from Cebu. Ayaw mo si kasuko din ha kay di na makatabang sa tong kinabuhi. Oy, salamat. Salamat ka. Di ba kay basig mga nabi uban ka na makaistorya ra gyud sa paminaw lang mo din ha, steady lang mo din ha kay maglingaw-lingaw ta karon. Lagi. Pero siyempre sa imuhang mga kauban nga mga actors nga kanang nakatrabaho na magud mo daghang kag mga bigatin ang mga Yes, actors yes. nakatrabaho.
unsa imuhang nakatunan sa ilaha? Wow. Daghan man daghan kayo. Kanang nakatunan sa ilang kanang the way sila kanang paano unsaon nila magkuan ba kanang sa pagtrabaho nila. Lagi, of course, very professional. Pero ang lisod kayo sa ako, yung muhilak ba? Na, Lisod presto ano. ang uban, grabe, bilis kayo. Nya lalaki ba ya? Lisod ba mo hilak ang lalaki? Lagi. Sa tinuod maging kinabuhi yung problema di magi mo patagag hilak. So unsa na lang sa acting unsa imong ginahimo? Wala. Magdasal na lang ko. Ampo. Hilak na Tarong ba niya delikati ba ito imong forever mo? lagi. So unsaon nimo pag-motivate? Wala, mahadlok na lang ko. So, Dele. Wala. Minsan, si Lord, minsan, Gawas na lang. magawas na lang ba? Humble Ewan ko, kayo marami ka. na magic ba? O Humble minsan, po kay ka, di dyan ka matanaw may- na lang ko sa akong co-star. O parang, sige, isip na lang sa akong mama or something. Pero minsan, di mo work ba? Oh, So, so, kay di sobra magud ang imong usay sa isa ka di adlaw ko maka-explain kung kung unsa o unsaon man but it's basta murag magic ra ba? It will just happen. Oo. So- Di kay ingon man po kagayon na gud nga kanang hilig jud ka mosundog. Yes. Mosundog sa ilahang mga kuan. So murag ikaw, murag imong blessing, swerte ka nga naa jud kay batasan nga kanang pagmuhinay mo hilak makasundog po ka. Lagi. Yes. Anak ko ka, Yes. oo. I think nakakadala din kasi yung mga iba. You actually like mag-balance kayo. Oo. Murag makuan ka ba makasina ka sa ilaha ba nga Yes, kanang- oo. yes. So kinsa pud imong unsa nga imong gihimo nga acting nga project ang pinaka favorite kay nimo? Favorite kayo? Ganamo ko kay Tenten dito sa Dolce Amore. Ah. Kay maluoy man ko sa character Pero niya. di ka makunik ka ng mga role, no? Ka ng mga Big Bird, mga Tintin. Mga ano. Ika lang, murag lisod siya kuna baka si Bisaya. Murag naman yun siya. Something. Oy, imong Tintin. Oo. Nagawa sa imong Tintin. Laro ka na mo pag-break nila kay imong Tintin, ha? Paapon ka na kuhipan imong Tintin. Diba? So, si Tintin imong Troy Perever mo. Tentem. Kay naluoy man ko sa character niya. Kay naman siya parang lisp ba na parang hi ma'am Tete, kamutan na ka, may ganon. So naluoy man ko. So kakalisod kayo So siguro kung practice og Pero nga anong na-favorite man to mo kung nalisdan ka? wala. Nag-enjoy man sad ko. Enjoy ko. Tapos yung mga characters na maluoy ko ba, parang Maluoy ka sa iyahan yun. Dito biya mo nag-uban ni Jason kabulo ka sa kadugay pud nga pagka-artista ni Enrique Hill, no, makaingon jud ko nga jud ko nadunggan sa iyaha nga kanang gilad sa batasan. Oy, salamat. Tinuod jud kay na kay nga naman ang ako ang banag yung makaingon kana kung banag kay dili ba nahilig og kanang mag-amigo og mga artista Yes, selected ra kay na niya. Pero pag si Enrique Hill ang madunggan ganahan kay siya. Kay si Enrique Manggod nga pagkatao ganahan kanang hilig siya mag-abi-abi sa tao. Kanang mo sulod siya. O kanang pag-abi-abi kabulo ka nga sincere. Yes, Kana bang yes. mosulod siya sa isa ka lugar, "Uy, kamusta man?" Yes. Nya kabulo jud ka ba kabulo ka nga dili plastic ba sincere gid iyang pagka Kay partner mo na ako si Jason dito sa Forevermore. Oh, gani partner Si Orly man to, si Orly. Dagan kay mo ginaagian gani dito Sabay mga kaog fried chicken, every break. So kana gani ako kay bulungan kay ikaw siyempre dako man jud ka nga arangan. Salamat sa Ginoo. Yes. Kay anak because of sa imong mamagpapa. Yes. Arangan ni dako man jud ka nga na mga kauban na mga kanang putabang sa imong adlaw-adlaw sa imong pagkaon anak. Yes. Nagpabilin maghapon ka nga humble. Nagpabilin maghapon ka nga buutan nga kanang daway ka mo istorya sa imong mga kauban sa balay, kauban diri sa kuan nga sa showbiz. Ngano nga anak maghapon ka mo? Wala akong mama, akong papa. Sila talagang padako gid mo anak. Oo, talaga. Ngano ang sabi imong kaagi sa una bunalan ka kapag magmusukol-sukol ka? Usa? Bunalan ka bunalan ka Ay, sa oo. Si mama pa. Grabe ha, oy. as in? Oo, Pagka as nang in. magminal dito kasi imong mga yung bakos ba? Ako kayo. Grabe ha, oy. bunalan gid ay ka ni Oo, kinanto. Pero looking back, parang kaya pala. Maudi That's ay. why maudi ay. Which is very good. Kay giredi ka diri Oo. Tapos, Giredi ka diri kay dili man ang katong imong kauban sa mga balay
lima ba to kakauban sa balay, mas daghan pa man dili ang imuhang makamingle nimo, Yes, makaistorya yes, nimo. yes. Pero magamit da ini mo diri. Of course. And I think sa tao lang talaga, I think it really comes from each person, Jud. So, kung lain kang batasan, lain jud kang batasan, 'di ba? Yes. Kung humble ka, Humble jud ka og mabait, buutan jud ka. buutan jud, Kay no kani siya, matter what, Jud. Kani siya- Mugawas jud ana, mugawas jud na. mugawas yun. Always kay yun. makikita mga tao kung plastic ka o dili, kung ginag batasan, wala jud, mugawas jud na. Oo. So, walang fake ana, Mm. 'di ba? Mugawas gud na sa imong. Pero karon sa imong career nga kanang karahan ko sa imuha ba kay naabot jud ka sa point sa imong career nga kana kung ako lang mo tan-aw ha nga bilang ate gyud nimo nga auntie nimo nga kanang nagakuan sa Oy. naga-support sa imuha ba. Mm. Kanang ganahan ko sa imuha because kanang wala ka ba naghinahinay lang kag kanang kunwari karon ko gusto nimo mag-movie ka ana kung gusto nimo mag naa kay mga own decision na nimo. Yes. Kay nga naman, ang uban ba pag maingon sila nga kanang murag na mo kag project no. Oh, Maingon sila nga wala na nakitagkaan og project, wala na girenew. Mali ilang iingon. yes. Pero wala mo kabulo sa artista, ang artista ra ang ni dili. Yes. Ayaw Budget, ninyo budget. i-chismis nga kanang wala na nagitagag project kay gilag batasan dili ing ana. Mm. Pwede magud nga ang artista ang nidili kay ang artista ang gusto sa og kanang Lain ba muhinga. o pahinga? Gusto sa ang private kay mura po gunag na narbaho kag kanang call center nga di mo resign sa kay gusto sa ka mo trabaho aning DepEd ba or gusto ka mo trabaho ba aning Lagi. ibang na trabaho. Oo, lain, Agod, oo. Kung explore kasi ba, mag-explore. murag ing anak lang po ng Tama, pag-artista. So, ikaw, kanang karon sa imong karon kay, siyempre, dahabi, bug gimingaw sa imo tong pandemic, kay uban gyapon misag ka ng pandemic, ng trabaho gyapon, ikaw kay Lagi. murag nilaylo jud ka gamay ba. So, Oo. kanang imo gyud ni siyang gusto. Yes. Sobra. Kaya na-miss man ko ang time with my family, kung mga igsuon na nakarealize ko na, wow, parang, they're all growing up. Si Andy nag-graduate na. Ning layo na sa inyo. Lagi nag-migrate na sa Spain, na dito. So at least yung buong pandemic, si Mama sad, tigulang tinguwang na. So na-realize ko ba na life is more than just fame, acting, showbiz, money. Kay para sa akin, I mean, all of this, it means a lot to me. But it's not everything sa ako. Point lang ni siya sa imong kinabuhi. Exactly. It's not, 'di ba? So it's not, showbiz is just it's a part of my life. It's not my whole life. Oo. 'Di ba? Pero para sa imuha, nabuhong na pug ka. Kumbaga nabuhong murag ka ng imuha na-enjoy na gyud nimo imong Na-enjoy kinabuhi. jud. Sa Na-enjoy showbiz, jud. 'di ba? Oo, kay grabe man sad akong yung course ba na Kung baka kung eskwela pa ning showbiz, grabe imong course nagiagian. Oo. Nag-first year, nag-second year, nag-third year, nag-fourth year na ka. nag-doctorate na tanan. So Grabe po ito yung mga schedule sa una. grabe Jud. So alam mo nung nag-pandemic, parang ang daming realizations lang sa ating kinabuhi na daghang mas importante pa kaysa sa trabaho. 'Di ba? Sige, trabaho para sa unsa man. Hindi ka makapag-enjoy sa oras sa imong mama, with your Yes. mga igsoon nimo, 'di ba? So I mean, when all is said and done, parang sabi ko, yung pera, yung fame at lahat, baliwala yan eh. Kasi Baliwala pag na matanda gina ka siya. na at nandun ka na nakahiga sa deathbed mo. Di ka pwede mo mata niya, magkuhan pa ko, mag-ibanding-banding pa rin ko Like, dito. diba? Yung the people that's gonna surround you there sa last days mo dito sa earth is gonna be your loved ones. So sabi ko, sila Yes. talaga, sila yung reason ng buhay ko. So sabi ko, it's secondary na lang tanan. But of course, yung fans, I really appreciate and love them so much. Oo. So that's why I'm still inching my way. But ganahan na, I have time for myself and Which is work na very lang. good. Very good. Dili ba kay ma-happy ang imuhang mga followers sa imong movements, sa imong life. O kung followers gid sila, o fans gid sila, i-support ka nila, i-respeto ka nila. Yes. Gat-cheer lang na sila, gatanaw lang na sila. Ang gatanaw na sila secretly o happily, gat-cheer sila sa Yes. imuha. At least ma-realize ang tao na, nga pala parang normal man sad tang tao, di ba? Normal tang tao unya, daghan gyud kay tag na-realize tong pandemic. Basi nga naman big deal ba tong pandemic no? Dapat balik-balik ko na to sa tuang life ba kay karon naningkamot na pud tagkuan karon. Wala pud tay tulog-tulog og Lagi, trabaho na lagi. pud ron. Lagi. Puro na pud nga Lagi. aswang.
ayaw na to kalimtan ang nahitabo sa pandemic kay Yes. mao gito siya nga nakahatag og time sa pamilya. Parang nag-restart, parang ang dami naka-realize, oh my gosh, parang na masyado akong Makamundo. Oo. Sarado ang mundo ko dito lang. Oo. Parang, oh my gosh. Naapaday ko kinabuhi beyond. Yes. 'Di ba? And for Wala. sure, after showbiz, meron pa yan. Yes. So, Daghan pa kaayo daghan ang pa tawag. kayo. oy. Oy. Na siyempre ikaw katong nagkuan katong medyo naglaylo-laylo ka. Kay ikaw man gyud nagkuan. Kanang unsa imong na-miss sa showbiz? Nabo kay na-miss kahit papaano kay. Mga tao, mga crew, ang mga marshal, Mm-mm. mga tao, mga cameramen, mga lights, of course, yung mga co-actors nako, ang mga fans, Jud. Mm-mm. Ang mga fans, Jud, yung mga mall show. Kay, nung pandemic, wala na may mall show. Nga grabe ka mag-perform. Oh, grabe kayo mag-perform kinadto. Halos tanan na probinsya na ikot na nako. So, and to be able to come back and ma-experience it, to see the fans, di ba? Makakita sa kanila, makapag-hug sa kanila, makapag-kiss ulit. Mm-mm. Lami kayo sa feeling, oy. Lami kayo. Yun talaga yung Kani ba si Enrique mo kiss no kay kanang sa lips good biyo. Maulog ko gagino kay kiss niya diri unya na ulog ko ba okay, siya. kiss mga na ako. Oh, ako- Musuko si Jason. Oy, dito masuko na buang. Dili ko lang pag diri o. Dili to pag-isa kay maulaw ta ba kay. So, bago na ako to si Wapo na ba kay lips si Enrique niya tong naong kay mo na mga kuan diri o. Uluoy ka. Pero kana magud sa mo kiss kanang mo nagpinaana gid ba love to kay wala gid kay siya ba. So karon na happy mi sa imo ha. Oy, Nga kanang na kuan ka ba kanang ikaw na nag-decide sa imo own path. Oo, okay, kung hindi lang ikaw, kinsa pa man. Oo. Diba? Pero sa una si imong kinabuhi itong nag-acting-acting pa kay sa katong sobra kay kakamasunurin di kay sa una. Ikaw sobra ba ni kay masunurin ko sa ingon. Yes, Ano lang siya? "Uy, kailangan ingani ka. Wala ba ni siya? Kailangan kay very very good jud kay ni siya. Naabay embarrassing moment sa imong kinabuhi sa pagka-artista nga nakaingon jud ka nga jud ko ganahan ani uy. Nakoy usay ka ng I think nag-guesting ako before. I think ito lang maalala ko. Ano ba, Muling Buksan ng Puso ata yung show na yun. And then, I think yung co-star ko dun was just Tony Alarcon, Alarcon. ulo, uy, mga dugay ng mga artista ba? Pero wala siya dun. Nagkamali ako sa pagsabi ng pangalan niya. I said, yes, ano yung co-star ko is just Tony Alarconi. Gumanon ako. Wala man siguro yung mag-ibasihan si Halandoni. Siguro. And then sabi nila, pakiulit? Yeah, si just Tony Alarconi. I was like, just Tony Alarcon pala, sorry. So, I think that was the most embarrassing. That's what I can remember. Uy, embarrassing bito na. Kakabulog ko kung saan di mo si Justoni. I thought his name was just Tony Alarconi. Pero naging macaroni, no? Sa parang nagkaka-English, sir. Alconi. Nakuting anak, napugay na marang ni anak na ko ba? Si Miss Gina pa rin yun to kung kauban ako sa movie pero ako na ingon si Gina Alahar. Murag na anak ko. So, lisod gidang ato ang mga kuan ato. Wala kay Tog, wala, di ba? O palabi na wala kitong dire-diretso interview sa una biya kaya antod kadlawon ba ang mga taping sa una, di ba? Antod kadlawon to sa Sus, una. kino. Labi na pag bida ingon ng ka. director, pack up. That's the only time ma-pack up. Oh, gani ha. Say na mo sa inyo ha. Mahuman og alas 4 labi na pagbida. Napagi-usahay nga kana mo alas 4 alas 5 pagyud. Wala, alas 10 na umaga. Alas 10 sa buntag pag uli ana matulog na lang kana whole day. Pagkagabi ana di ka pwede mo lihok kay kinaugmaan ana full time na pod. So pag makaingon jud mo nga ang artista murag kailangan lang jud og pahuway. Kay nga naman kung di ka mo pahuway murag di na kakaila sa imong kaugalingon. Lagi. Wala kita cycle na 7 days a week ra guna. So pag ana nimo tiping, tulog, tulog. Awa na oy. Wala na ka. Robot. Tapos napagay mo pa picture, murag nabungol-bungol ka sa katulugan ha. Uy, maldita man na siya. Oo, lagi. Ana jud. Ikaw ginuunsa nimo pag kuan pag kaysa grabe ba kay mo kasikat ha. Giunsa nimo na pag handle na yung anak na mo dito man asya oy. Wala man kay tanan jud. Entertain magyud nimo tanan. Entertain jud tanan. Kay ayo ka wala kay kana ka biktima sa mga anak basta pag gawa sa balay sa auto, ano na
mindset na gyud Mindset na jud na. ikuan na gyud na mga tao, Mm. entertain na gyud na mga tao, which is Ay, very good. ingong na ako, walang day off ang pagiging artista ba? Wala di op ito ang pagka-artista. Tinuod na. Tama. Pag nasa bahay ka lang, that's the only time na okay, relax, ganun. Pero once magawas kasi mong balay, wala jud. Isag naa sa balay, di gyapon ka Oh, kahit wala makadikop. kang schedule. Naa ka Artist ka gyapon. kay nga naman mo ana yung mama Dave, i-video greet ra gud ni si Kuan Oh, Dave. lagi, kana. Matuluga pag kumapi. Di ba si mama ni mo mapabidyo greet po, di ba? Oo, Sa oo. balay, yung mga igsuon. So, Mm. wala gyud day off ang pagka-artista sa tinuod lang. Tanan gyud nga oras nimo imo Mao gyud jud, gihatag. mao Wala jud. may problema, happy man Oo, ana. happy, Pero sa happy kayo. sa tao ron po ng artista. Lagi, oo. Dili gyud ni mabilim. So, ikaw Enrique, kay siyempre ikaw gyud ang king of the hill. Ang hill baya kay nabi na siya kuan kanang taas og kanang baba. Oh, yes, Na, yes, okay. yes. Imong kinabuhi di na mo makita gid sa imo ang mga ups, ang mga downs. Mm. Always lang na mo makita sa imo ang mga ups. Mao ba? Because kanang I think mo og pa wala ti kay nakita ang interview nga naglungkot, wala ti kita interview nga naghilak, wala ti kay nakita nga moment mga picture Actually, oo. sa mga interview picture sa mga interview nga nang ano imong now wala gyud kita nakita because always ka on the go sa mga tao nga kay nakita nako sa imo ha dili deserve sa mga tao nga imong matubang Yes. ang makita nga malungkot ka. Yes, yes. So ginaunsa nimo ang o say tip na mahatag nimo sa mga tao nga kanang ginaunsa nimo na pagdala imo ang mga downs sa imong life. Downs, the only tip that I would give, mag-English ako Pag English lang. is, Just give it up. Give it up. Ang give it up naging give it up. give it up. Is to always look at the brighter side of things. Like, I'm always happy. Sa lahat ng ginagawa ko, I always make sure that I'm always happy. Pag hindi ka happy, think twice bakit mo ginagawa yan. Why should you do this? Diba? Why continue? So, or you always try to find the best in everything. Kahit it's the worst time of your life, you know, nawala yung dad ko. That was a big down in my life. But wala, naisip ko, wow, I have an opportunity to work in showbiz and opportunity to help my mom, to help my sister, my brother, my family. And that's what, you know, yung naging happiness ko, and slowly, you know, Mo imong kalipay. performing, you know, seeing the fans, that's what gave me, you know, my happiness during those dark times. So, diba, pag may mawa, may mo baliksad sa imo. So, it's a balance man good. So, you have to find that balance and that purpose of kung ano nagpapasaya sa'yo, that makes you happy. Can I give you a clap? Yeah, oh yes, darling. Can I give you a peer pala? Yan. Hindi kay kabulo ka tinuod gyud sa imong ginaingon. Kay nga na po ko usahay kanang sa isa ka adlaw kung wa jud ko nalipay. Mangita ko guy nga mo katawa ko malipay jud ko usa ko matulog. Oh, that's why komedyante ka eh. You know, kasi mahilig ka magpasaya ng tao. So, pag nakita mo masaya sila, kahit Nagaboost. ikaw nakaboost sa imo, di ba? Nagda-draw man. So, ikaw nagbigay, magbigay Balik din mo sila sa sa, imo, di ba baliksad sa imo. So, ganun na. di nga na, day na. na. Ikaw na lang dili mag-host. Wala. Dili ba na-miss ko kay Enrique bakit tinuod bitaw. Labi jud kini ani bakit dahan pag matun-an sa imong mga kwan. Tinuod bitaw na kay pag kanang malipay ko tas kanang mapalipay na ko tong tao mo balik bitaw sa ko. Ay salamat murag pwede na ko matulog karong gabi una kay another day Lami na po. man sa ng feeling. Di ba ta kabulo kung tagaan ba tag adlaw sa Ginoo o di ba yung ana. Kaya ikaw man, when you make people happy, di man para sa imo. I Correct. know. Ikaw, ganahan ka magpasaya ng tao. Kasi that's how you are man eh. But And- hindi mo alam na nababalik din pala sa'yo yun. Yes, kay mas lamig manggod malipay kung nalipay ang tao. Yes. Diba? Di ba? Oo. Kasi regalo, mas lami man maghatag kaysa mag-receive. Kasi mo dawat. Oh, Oo. diba? So, karon nga sa imuhang ing ani nga kuan nga producer ka, ikaw pod ang imuhang ang nag-act. Nag-act. Yeah. act. So, kani choice good nimo ni. Yes. Choice. Yeah. Ang sabi ko kay mama, like, sige, you know, I'll come back, but I'll make sure na it's not the same as before. Because sabi ko, right now, you're getting older now. I want to spend more time at home, ganyan. So, you know, I get to choose what I want, something that excites me, makes me happy. Because after a while, when you do a lot of projects na muna nag-robot na paulit-ulit or something, nawawala yung magic, yung inspiration mo sa mga projects. So, that's me right now. I'm trying to look for something that makes me happy. And that's what makes me want to come back and do it again. Ta. Yung ana. So, different genre, mo comedy,
comedy. Oh, Kaya na- hilig ko sa comedy. Oy, Oo. kami ni Papa ug si Mama, growing up, ang favorite dyan namong genre is comedy. Na karon So, kay ginahimo ra nimo. Oh, para sa akong papa na kay Proud kay ka, happy kay ka karon sa estado sa imong kinabuhi karon, happy kay ka. Yes, I mean, kahit di ako ganun ka-busy compared to before, mas happy ako. Okay, Diba? So, nahimo karon naramdaman nimo yung imuhang tao ka ba? yeah. Tao jud ko karon nga I kanang think ning uli ko sa balay nakatulog ko. Lagi. Tapos I think important is balance din sa life. If there's too much of one thing, it's not also good for your mental health, your physical health, and sa heart mo ba sa life. So I think a really good balance is very important. That's very good. Balance din. But yeah. Pero karon unsa man imuhang dream nga dream role nimo? Napa ba kay dream role nga himuon or naa pa ba kay na kay gusto ba i-direct kinsa ba nga mga artista ni imong gusto i-direct I-direct? or i-produce? I-produce? Oh yeah. Basig mo adto na ka sa pagka-director ha? Wala, oy. Wala ba kayo plano mag-direct pero sa pag-produce lang kay, marami fan ako ng movies dyan. So, Yes. dagang mga pelikula na sana sa Pilipinas makashoot ang ani or yung ana or makapag-star ko sa inyo aning comedy or So yun. So, kaya nagusto ko yung Big Bird kasi more mag US style na Oh. karon man good super yung mga tao ba na lisod na kayo gumawa ng comedy na Dali. daghang kayo sensitive kayo mga tao. So, Ya, dahan po kay malungkot po karon. Lagi. Kinahanglan po din na mo katawa. lagi. So, yung Big Bird, okay na ba ni? Pero mahadlo ko basig, magbash ang mga tao ba? Or Ay, minsan, kalimutan na natin mag-enjoy lang ba? Oo. Mga dati, mga early 2090s, lipay lang man ta. lipay lang dun. Wala pa social media, lipay kayo mga tao. Oo, wala man tayo ka ng Mga project. wala man tayo mga misinterpret. Lagi, di ba? Di, no. Come as you may di ba? Only. So, yun lang. Sana lang bumalik yung pananaw ng tao na hindi masyadong critical ba? Oh, di masyad, Enjoy lang di tanan. kaayos, and dili sensitive ka ayo. sensitive o happy ra. So, kana lang. Kinsa pa imong gusto i-produce? Na ba kay gusto i-produce diri sa tuang show business na to? Marami. I mean, gusto ko mag-produce ng mga more horror, more comedy, Ngano more sa tanan action, horror mga man gid mo gusto rom-com. giingon giinan jud ko nimo gianak ko nimo horror. Horror ay. Wala. Medyo maras nasakitan ko to gamay. Wala. Diba? Wala. Ever since hilig mong gudjud ko sa horror. Horror, comedy, kanang mga akong favorite na genres. Kay ngano man ka nang dira mo gud ka malipay sa gina-enjoy nimo ang paghimo ana. Mao nang Yes. pura nakagwala ng trabaho. Yes, exactly. So, yun nagpapasaya sa akin, di ba? Something different na hindi na nabago ba sa ako. Paano kung nai-open Sige, tayo sa imo rom-com. nga kanang action? Okay ra. Karon, Pusil-pusil, okay ra. action pero teleserye di movie. Oo, okay ra. Okay na. Actually, na ako yung project next year. Okay. Action siya. Pero, syempre, kinahanglan lang na yung rom-com na Oo, aspect. So, kinahanglan action rom-com siya. Oo. Pero, syempre, dapat may comedy. Light-light lang. Yan usa nimo pag-input na kay anong so naa kinatun-an sa imong pagka-artista sa una para mag-input sa pagka-producer nimo ani mo Yes. mga bagong- Actually, nag-pitch ko kay Tita Cory. Ay, as in. Nag-pitch, yes. So, Ang very cute ba kay naman sa una. Kay kami man, kita lang ang drama-drama Oo, anak ano to? karon kay Oo, ga-pitch na ka. kami na nag-pitch, baliktad na. So, ang sarap lang sa feeling ba na parang lahi naman. Saan naman Tita Cory, okay ba? Is it a yes or a no? baliktad. Ay, buti naman, nagustuhan talaga ni Tita Cory. So, she really loved the concept. And sabi niya, kay dugay na ata na walang gantong project or concept na serye. So, green light ka agad. So, next year, mo shoot ni. So, Congratulations! Salamat, Naganahan salamat. kay mi sa imong life karon kung kabalo lang kalipay kay mi kung asa ka salamat. karon. Kay magusto na mo mag-enjoy kasi imong life Thank sa you, buasa thank ka. you. Okay, break sa ato ang gichikahan ganina kay naatay bagasulbaron karon nga extra nga dakong problema. Kauban nato ang ato ang third big laser, Colette og si Mami Nanette. Hey, may hapon. Ay. Ako, Anisens. Ay, grabe si Mami no. Very proud ko, happy ko nga press pag may mga taga Jensan. Grabe gud kay dito sa Jensan, gud dito mga nagkuan gud naglagiktik jud kay init dito sa Jensan pero pinalangga gyapon kay namo nga lugar na siya. Mami Nanette na ko ipangutana, kamusta man in tawon ka Mami Nanette after nga ning gawa sa PBB si Colette? Okay lang.
daghan na kailas ako Char. Instant artist ta good. Char. Liok do yun. O sige karon natahimuon nga activity. Kay siyempre nakita gyud nako nga kani ang pagpadako gyud nimo kay Colette Mami Nanette is a very strong gyud na siya, independent gyud na siya. Og karon atong pagasulbaron na ang atong extra nga dakong problema nga si Colette, maghasaysay siya sa tog Big Four. Big Four nga rason nga nung palangga kay niya si Mami Nanette kay dako jud kay nignatabang sa iyang pagpadako. Kay so karon Colette, excited na ba ka? Unsa maning upat nga ni nga rason nga nung palangga kay nimo sa Nanette? Okay, unsa tong una? Ang una kay maalaga tungod kay karang na ako'y sakit iha kong gina-check. Kung ako'y sakit ba. Tagan ko nagtambal. Sakto ba ni Mami? Sakto. Pero minsan mga saba kay dili imnon. Bitaw, Fake news. nabuti mga ano, no? Pero sakto yun. Kaya ang inahan, always yun na mag-check sa mga anak. Di yun na pwede nga dili. Kaduha. Ang ikaduha kay kuan siya. Kanang labing. Kay usay bisag kuan ko bisag pasaway ko. Kuan Japon siya. Kanang ginaantos Japon ko niya. Yan. Sakto ba yung tawa ni Mami Ninette? Sakto sa. Kailakon man ka. Ay, siya wala kulbaan lang ko. Kailakon sa mga labing siya nga pagkainahan kay katabya, automatic namang ginamugawa sa itong pagkainahan nga labing kita sa itong pagkainahan. Katulo. Maldita. Kay kuan man sige man siya pangyaw-yaw. Oh, Pero kung dili tungod ana, dili pud ko magtaro. disciplinary. siya. Disciplinarya. Sakto ba ni Mami? Sakto na lang. Ano man nga nung disciplinaryan man jud ka? Kay pasaway man siya kaayo. Wow. Kana. Pag ingon nga ayaw na kulit, mo Kulit gid gyapon kayo, kulit gyapon kulit kayo. gyapon siya. So mayaw-yawan siya, di ba? Mo sakto ra gyud na. Di gyud na to na ikabalibad kay ako pud kay Melaw kay Stella na. Disiplina hon jud kay para pag dako dili na kita ang iya. Di na maglisod ang mga palibot sa tawo nila nga mag-adjust sa ilang mga batasan. Ikaw pa. Akong ikaupat nga rason nga nung palangga gyud nako akong mama tungod kay surf iyang ginagamit sa balay para sa mong tanan. Okay, pangutan ako si Mami Bay. Sakto ba ni ikaupat, Mami? Salamat jud Colette. Kay tinuod jud na kay mag-ulan man, dili man limahong kulob ang among sinina. Tungod kay surf among gigamit mao nang pinangga kaayo namo ang surf kani adto pa. Oh, jud ko ante kay maud jud namong ginagamit so kadpa jud sa una nga surf jud me. Surf jud me permi. Wow. Kabulo mo, wais jud ka nga nanay, no? Kung surf ang imong gamiton, tungod kay naa ni siya sun power para sa anti-kulublinis, para humot gyapon ang imong sina nga mura siya gibulan sa init sa adlaw. Daghang salamat kaayo Mami Nanette ba kay imo gid ning gi-sharean sa imong mga secret na ilabi na para mahitungod kay Colette. Thank you so much kay sa inyo. Makatouch gid no nga naa kay madunggan nga maayo nga isulti bahin sa imo labi na ang anak ba nimo ni nagstorya sa imo ha. Ug makalipay pod nga dako kayong parte ang surf sa inyong relasyon nga mag-inahan. Wow. Tungod kay ang surf powder sun fresh unsa pa man ang panahon muulan man or dili muulan dili gid manimahong kulob ang imuhang sanina. Dagang salamat once again Mami Nanette Colette hantod sa sunod nato nga pagsulbad sa atong extra nga dakong problema. Karon mo balik ta sa ato ang ginachikahan. Let's go. Pero karon siyempre diretso nato ni atong dakong problema. Well, kay karon dakong problema magud nato, mag-audition ko sa ato ang one of the producers sa Philippines. So kani siya dili pwede gyud nga dili siya hands-on. So siya ang kuan sa kuang makipag-acting para makabulog gyud sa kung dibdiban ba gyud niya kuang pag-audition sa iya. So karon nako ihatag nga kanang producer, Okay. sir producer, pwede ba? Kana siya mga famous man ni siya nga line. Okay. Ato ang first is rom-com siya Okay. sa movie nga A Very Special Oh, Life. yan si John Lloyd ug si Sarah. Wow. Alright. Ready? Ready? Set! Audition! Lyda? What the hell are you still doing here?
Lock the door. Sir? I said lock the door. Sir? I said lock the door when you leave. I don't lock the door, sir. Nabalik naman ang story. Akala sasabihin mo wag po. No, sir, I don't want to leave. Manyakis na sila ina na tinood nga buhay. Okay, next na po, next na dali. Listen ka, anyway, mag-seryoso ba? Mo kinid akong problema na ko pirmi kay kanang pirmi jud ko kani. Kanang ko ani siya, one more try. Mao ni drama gyud ni. One more try sa nato tong acting kay murag wala na kon acting ganina. Kaya na ko ni. Lights, camera, audition! Bakit kapag nagsasalita ka, parang wala kayong choice? I hate that feeling! Because you're overreacting! So just shut up! Ang pera natin, nauubos. Pero ang pasensya ko, konting-konti na lang! You got it! You got it! I love it! Okay ba? Gusto ko yun. Grabe ang yung kurog! Grabe, di ba? Ano mga acting, di ba? Sa mga acting, di ba? Yung murag nahimo na kang iro. Uy, grabe ang producer na to. Giana, di ko you got it, giana. Salamat kay producer. Number 3 na po, number 3. Kani. Sa 7 Sundays, ikaw ba yung 7 Sundays, ha? This is a family drama. Yes. Very trending na Direk kayo. Cathy po yan. Oh, grabe no, 7 Sundays. Yes. Pero kani siya, ikaw man ni Dri ang tong manghod. Yes. Pero ako sa ang manghod karon. Ako sa si Enrique Hill. So ako Ikaw si Ding Dong. Si Ding Dong. Okay. Okay, ready. Lights, camera, audition! Ang dami mo sinayang, di ba? Yung thesis mo, sinayang mo. E di sana nakagraduate ka. Sana nakahanap ka ng magandang trabaho. Pero anong ginawa mo? Sinong pinili mo? Ang lalaki? Hindi lang siya lalaki. Pamilya ko siya. Bakit? Yung boss kasi bakit parang naging FPJ? Barel. Parang naging FPJ yung boss. Oo nga. Isang bala ka lang. last na lang producer. Sure. May nalunok pa ako na parang hindi namin. Water sa. Next point, imong favorite ba ni mo horror? Oo, let's Diba yung go. mga pag horror, tanong sa tutok sa ko, oo. Okay, horror. So, moon siya, ikaw ang asawa ni Kuan Andre Chris Aquino ni Miss Okay, Chris. yung Ikaw tong friend. friend. Kanang friend. Kung Tapos ako friend. tong Kuan Day. Ako to si Chris Aquino day ito ko tong pag-use mo ko pa rin sa imadok ato. Okay, ready. Lights, camera, audition. Kasama kami sa aksidente kanina, Joy. Kasama kami sa mga nasawi. I love it! Beautiful! Beautiful! Salamat! Uy, salamat sa to. Ay, wala na tabi. Ay, sorry. Hala! Ang sarap ka niya, ay! Salamat sa tong producer. Uy, producer, madawat na ba ko producer? Grabe. Oo, Salamat. dapat, John. I love you, producer. Oy, palakpakan na to. Enrique Hill! I love you. Mag-I-love you, Kin, ka nga. Wala mga tao kagaya. So, speaking of horror, kay nag-kita karon nag-story Yes. tag horror beto si Miss Chris. Kami to, feng shui beto, di ba? Mm. Pag horror, magoday yung mga fears. Yes. Nabagay yung mga fears nga mahadlok yung dapat yun pag horror yung movie. Pero ikaw, kanang speaking of fears, Mm. naba kay mga fears, kalabi nagpaggatiguang beta or edad ta, di ba? Ah. Kadaghan ang fears. Fear, Luto yes. ba ka, ana? Mm-mm. Ako po, gadagan akong fears. Labi na ako yung mga anak, gadagan akong fears. So, Sure, for sure. ginaunsa nimo pag-eliminate sa imong mga fears. Si God Jud, just si pangadji, just keep your faith strong and always know that na Jud si Jesus Christ is always with you. Yun lang. I think kasi when we're young, super napaka-fearless nato, di ba? Wala ta, oy, bahalang Wala pa tayo. ambak-ambak. Wala Mga pa. piang, wala. Mm-mm, di pa kahit alam. mga early 20s, wala pa na. Labi na kasi, kiat kay kasulot tong bata ka, no? Ay, sos, Ginoo. Budalan Yes. jud kag taman-taman kay mo, Oh. ambak na diri Guys, mo, sige. saka na diri no. Mga pa sa ingong akong lola, ay, pisting ng bataan yan. Kay kan kay ka nang galawgaw kay ka galawgaw ka dagan jud ka kiat kay ka kiat. Panigot tasad ka! Mga nga na. So mo na siya. So Yes. because of God,
Salamat sa Ginoo kay na kay ana. Kinsay Yes. nagtudlo, kinsay nag-instill ana sa imo ha. Ako mama. Ako mama Jud. Super religious ako mama. Pasok sa iyang kwarto ba, si daghang mga Papa Jesus, Mama Mary, Oh. hadlok man ko. Yes. And Murag, I Yeah. think ang isa sa naka-protect sa imuha nga malampasan nimo na ng mga fears nga na ang prayer pod sa imong mama sa imuha. yes, that's true. Kay ang mga inahan, Tinuod dyan na. ang mga Tinuod. inahan habang buhay dili lang ka mag-provide sa imong anak, habang buhay jud ka hangtod sa imong kamatayon magsige kag ampo sa protection sa imong mga anak. Correct. So mauna ang nakita nako sa iyong mama. Maayo kay ing ana imong mentalidad. Kay kung mga lalaki medyo minus baya og kuan ang mga lalaki ha. Medyo minus pag mga nimo unsa nimo pagtanggal ang fears, ang lalaki mingon niya, wala lang laban lang. Mm. Pero ikaw nga nung Ginoo mo gyud imong gikuan jud. Kabulo Wala. jud ka nga siya ginakatabang sa imo during that time nga grabe imong mga fears. Sa tanan, I mean, kay my whole life, and I always feel na nandyan siya, nung nawala si Papa, nung kinailangan namin ng tabang, sa among pamilya, dumating ang blessings sa showbiz. So, I believe na Tisyo. na-jud na si Lord. Always watching, always there for you, as long as you're always praying and always calling him. calling him, and yung work mo in the name of Jesus Christ, Jud, you're showing Yes, it. And very He's always good. there for you. Yes. So I believe na kahit anong mangyari, He will always be there. So yun ang safety lang na ako, ang faith Jud na ako. Oo. So Pero ikaw, ang fear Thank ba ni nagka-fear ba ka sa una to ning laylo ka sa showbiz nga mawala ka sa showbiz? Nagka-fear ka? actually dili. Wow. Actually, Why? in a way, ganahan Jud ko na mawa na. Oh. Na makalimot ng tao ba? Ano man? Kay ganahan ko tahimik na ng buhay. Alam mo, simple lang. Ganahan ako mag-move sa Tagaytay dito sa na property ko dito, na yuta ko dito na tapat sa bundok, na tahimik lang Jud, mag-farm na lang ko. Tahimik. But I mean, siyempre Kasi- masyadang akong fans Jud, but ako man ganahan ako. Ning balik ka tungod quiet. sa ilaha. Yes, sabi ko, parang naikuwang ba sa akong na iwan na lang ko sa entertainment industry. Kaya sabi ko, pagbalik na ako yung production company na kahit maybe in a few years, pag mawa na ako sa front ng camera, napa ko yung mga content and entertainment na mahatag sa atong mga audience and fans na Bis, mga mag-produce na lang ko. Diba? Kabalo mo, mihit lang na sa mga tao ha, nga dili mahadlok yun nga mawala sa showbiz. Siya gyud wa gyud siya nahadlok because kabalo siya naa siya trust sa Ginoo kung asa siya dalon. Kabalo ba mo usay kapag ihatag ninyo iintriga na ninyo sa Ginoo ang imong mga fears kanang imong mga ana. Mas the more pa nga dira pa kaibutang. Kaya nga naman di naman gud nimo kuan murag imo nang gihatag sa iya gibalan nimo siya. Actually, I told my mom during pandemic, ayoko na. Ayoko na mag-showbiz. Si mama pa Jud ang medyo na, Gusto pa niya. oo. Siyempre, naamo po ko naramdaman gud nimo ang pagmamahal sa imong mga fans nga dili gud nimo dili ka pwede nga mo sipot sa ila kay ang pagmamahal na sila mo todo-todo gud. Isa na sa mga nagmahal sa imo sa attitude nga naa sa Canada karon. Kaya Palangga tweet, kayo, asa mga palangga kanya tweet sa Canada. Enrique, oo. Ayaw, bugnaw kayo din ha. So, Yes, kayo, salamat mag-sweater ha. and Balik tanan. pa di ay. Kaswerte pa gyud ta balik pa gyud siya. Pero unsa gyud imuhang greatest fear sa imong pinakakinabuhi nga naa lang pirmi na ginabutang sa likod pero pag times nga kana di jud ka makatulog na agad siya gabalik-balik pud ibutang na pug sa likod dapat ay di ba na Na, Jud. Ako, mawang Greatest ako fear mga no? loved ones. Oh, yan sa buko pala yung pinaka Yun greatest lang, fear Jud. na Yun sa lang. tanan sa buko pala Yun ang pinaka na-experience ko na ayokong ma-experience ulit. sa buko pala in Jesus name. So, Paano gyud na unsa nimo pag mindset balik sa imong mind nga kay mo man na nag-source ato mga anxiety usahay simba ko pali ka na mga anak na ibi naggabi makamatagal ka stress ay ni balik uy saan man ako hunahunaan uy makahilak like, I think acceptance lang that it's life, na the Lord is always there kahit anong mangyari, and alam ko naman na, as much as you want na pigilan yung mga mangyayari, mangyayari talaga yan. So, it's our own time. Ang inisip ko na at least worth it yung mga time na pagsamahan namin. And habang buhay kayo, make the most out of it. Para pag mawa na, simba ko pala yun. walang second, Wala kay guilty. Walang guilt, walang na hindi mo nagawa na sabi. So, very important. Kaya minsan mga tao makarealize pagwa na. Oh, that's very Diba? true. So, minsan kailangan mag-experience ka ng yung anak sa buhay na mawa sa imo for you to realize na, oh my gosh, 'di ba? Na may ibang tao na wala pa man, wala sa isip na ng mga ganyan kasi wala pa nangyayaring ganyan sa kanila until may mangyari.
boom. So, in a way, kaya nung nawala si Papa ng maaga, and yung lola ko na super close ko, I think that's what made me realize earlier on. And I'm proud of you na naa ka sa ingana nga mentalidad, naa ka sa ingana nga mindset kay Oh. pwede ka sundugon sa imong kay gimura hadlok jud kay kuana nga pagkana pag-usapan ba ka ng mga Kusad. pamilya. So, Uy, madlok ka, ana. igsoon ako si Andy na sa Spain. Hala, sige, isip, okay naman siya, mag-isa naman to. So, Oo, alam mo mag-inasa yun? lagi hinasara so speaking of fear lagi syempre kay kan na lagi mga fear na jud na sa mga horror films. Ug karon ikaw kay nag-produce daay ka og karang horror film. Yes, nag-shoot mi sa karong December. Yes, official entry po yan sa Metro Manila Film Festival. Yes, nag-shoot mi na ang title, Bisaya ang na kayo, title ay, ay Strange Frequencies Taiwan's Killer Hospital. Di ko wala di ko kapas napa ko sa strange pa lang ko. Ito, strange. Frequencies Taiwan's Killer Hospital. So nag-shoot jud mi dito sa Taiwan sa famous Shinglin Hospital na pinaka-haunted jud sa buong Southeast Asia. Wala mo naramdaman dito. Naasad naman sad. So kinsa imong kauban diri sa imuhang movie na ni? Daghan sila Alexa Miro, Rob Gomez, sila MJ Lastimosa, si Zark na vlogger jud na Oo. sila Jane De Leon of Oo. course. Uy, grabe. Si kinsa pa man si Raf, yung nagta-tarot card reading. So kato ino gana, kinsay naghuna-hunaan na asa na nimo na kuan bilang a producer? Well, kay hilig jud ko sa horror, so sige tanaw mag-YouTube, mga horror video sa YouTube. Natanaw ko yung YouTube channel ni Zark, si Zark Oo. Karu. Mm. Sige explore adventure sa mga horror areas Oo. sa mga Japan, mga China, yung Oo, mga The oo, Grudge, oo. yung all around Philippines. So sabi ko, nindot niya. Pero what if na muhimo ni instead of online content ra, gawin natin itong movie. Na murag nag-vlog style pero sa movie ba? Na murag so ang line atong pag-shoot murag GoPro lang, parang super vlog style lang ang buong pelikula. Hindi siya murag Kay uso man na normal. sa kuan, uso man na sa mga movie. Kani nga murag vlog lang, murag lang mo kanang Oo, live na kana live na mga found footage ang style. Found So footage nahuman na ninyo. Human na. Dito mag-shoot sa Taiwan. Dito Unsa sa haunted hospital. unsa imong makwento sa mo ang kanang ngilad kay nga experience dito sa pag-shooting ninyo? May mga boses na naririnig. Yung isang co-actress namin si Alexa Miro. After ng first night namin mag-shoot dito, pauli na padung sa hotel. Nag-emergency bilang naggawas lang siya sa van, sa Oo. stoplight, sa gitna jud sa kalsada. Oo nga naman. Kaya sige, hilak. Kaya na may na Sa Taiwan pa ni, Taiwan. sa Taiwan na feel Yung na uban may siguro. may nakakapit daw sa kanya na mabigat at iba na daw mukha niya, parang iba na lain namang iyang paminaw. feeling. Oo, Paminaw paminaw niya. So yun, may nag-bless yung mga Taiwanese na nag-bless, may mga usok-usok. So na tinuod nag-bless. gi-appeal ninyo na sa movie unta ang mga behind the scene. Kana kay emergency man sa so. Dili pwede no. Sobrang That time parang anong gagawin natin? Dili video. Emergency na ba to? Emergency room? Wala siguro aso pahilom na na. So, may sa hotel, sige doorbell, sige gatok. Pag-abli, wala man tao. So I was like, oh my gosh. Napumi actually napumi horror gid nga kuan nga movies. Horror nga experience pod sa mo ang balay sa una. Magsige jog doorbell. Sorry. Nagulat. Nahadlo ka mga kameraman. Halo ka mga kameraman na mo ang mga kuan na mo. Uy, Sorry. si paminaw gid sila Uy pag doorbell ga ana pag Sorry. pag abri bitaw ana sagit ako ang mama. Kaya naman gawas naman ang bill sa kuryente. Sabi na nga ba? Jismil! Adik lang. Uy, Mas hadlo ka na. Uy, pero abangan yun nato na karong MMFF ang horror movie ng ating producer and ang Salamat. ating bida na si Thank you so Enrique much. Hill. Thank you so much. Puhon ka lang sa Ginoo. Ako di man jud ko pero magatan-aw jud ko ana pinasecret lang ako nagtan-aw pero kung di man i-post gyud ako ni Enrique nga mo tan-aw mi sa Jinsan po kasi Thank Jinsan you. man may puhon. Okay. For December. December po. Pamasko. Oh, yes. O sige to title gani. Strange Frequencies, Taiwan's Killer Hospital. Strange Frequency Taiwan's Killer Hospital. I think kailangan to na kanang letter na strange. S. Frequency F. SF. Taiwan SFT.
killer. SFTK. Kapoy na. SFTK. Oh, ano lang pataba kay para kwan ba ana ba ng mga Bisayo. Mataraw ta tong kay kwan strange to kay Enrique Hill nga movie na. Ano kay para mo. Oh, kaya naman ang mga Bisaya biya Enrique Hill, datay mga 37% sa Pilipinas mga Bisaya. Oh, daghan dyan, no? So, Mas mga gwapa-gwapo ba? 32 para 37. 32, Giduwagan lang dyan. 32. Kaya uban mo na minyo pag Bisaya mo ng 37 na. So karon, naata ta karon atong kuan ni Sense. Kay bago ka na mo gi-interview Enrique, Yes. nagkuan mi sa online og karon dahil kay fans gid nimo nga kanang nag-message din ni nagput sila yung mga questions sa imo. Kuan ni Sure. Sends kay nag-send sila og greeting sa imo, shout out o gusto po niyo natubagon nimo ilang pangutana. Okay. Kay shout out daw ni si Mona Bayate. Mona Bayate, shout out sa imo. God bless, stay sexy, baby. My darling. Wow! Tanan, ay mas nasi mo tanan. Sana all si Mona, uy, kigina yung sexy. O, dara, unsaon pag-achieve sa imong dreams nga walay pagduha-duha. Mona Bayati from Iligan City, shout out ko. Ako, basta kung saan ka masaya, go for it lang, di ba? Pag minsan kasi tayo, we're forced to do something kahit oras natin dito sa mundo eh. So at least make the most out of your time here. Make sure that you're always happy sa lahat ng ginagawa mo. At ng so yun, just Basta be kung happy. Kung happy ka sa imong go ginahin ka mo, lang. ayaw pagduha-duha. Kung hindi ka happy, maghanap ka ng kung ano magpapasaya sa'yo. Yun ang gawin mo. Mm. Minsan kasi kung yun ang dream mo pero hindi ka naman happy gawin, parang weird, diba? Dapat happy ka talaga eh. Dapat happy jud ka para murag wala lang, murag nag-enjoy lang kasi. Find your happiness in everything that you do. Yes. Pag wala doon, lipat. Lipat. Mangita na pag happiness. Kung ano gyapon, pagpuyo na lang. Ay na si kani Pero wag sige lipat sa uyab ah. Sige lipat-lipat. Ang di ka daw dito ko happy dili na gyud sakripisyo. Oo, nice Okay, sakripisyo. si Janine Laraa. Janine Laraa, unsa man, hi lang? Janine Laraa from Cebu. Wow. Ay, Janine Arellano from Cebu. Hi, Janine Arellano from Cebu. Unsaon nimo pagtabang sa imong kaugalingon nga ma-motivate gihapon ka bisan og murag wala lay nahitabo sa imong plano sa kinabuhi. Kaysa yung kinabuhi siguro wala gyud nahitabo. Pero gusto gyapon niya ma-motivate gyapon siya kay murag sige murag kumbaga sa Tagalog panapahinaan na siya loob ba. So unsaon Yun nga, unsaon na find yung inspiration mo, find the thing that makes you happy. And go for it. Ibig sabihin, hindi pa niya siguro nahahanap kung ano yun. Hanapin mo dapat yung why mo. Pag nahanap mo yung why mo, and then may patutunguhan ka. At least may pupunta ka. Right now kasi, siguro lost pa siya, wala pa siyang nahanap. Pero huwag ka mag-alala, mahahanap, you will find your happiness. And when you find that happiness, you get your why. And pangitaon nimo imong ngano. yes, pangitaon mo ang Ay, imong mong ngano. Yes. Pangitaon mo ngano man. Basta if you're pag malipong ka or whatever, malibog ka, Malibog ka, just stop and say, ngano man. Diba? Ngano man. Why? Oo, ana lang Ano ka. yun? So, makita rin kayo po, wala pa nimo nakita sa karon, basig makita nimo unyang gabi alas 7. Ano may oras, no? Yes, yes. 7:30 ha, makita 7:30. Yeah. Kaya na last na lang ni. Mm. Si Parka Paul B, si Apple from Davao. Okay. Unsa imong pananaw sa quiet quitting? Liba, ano sa imo? Yes. O sa pananaw sa quiet quitting para nimo, kanus ang magpadayon o kanus apo dapat muhunong na? Yun na nga eh. Sa mga quiet quitting, para sa ako ha, minsan kasi, if you're just there, just for the sake of it, I feel like you're wasting time. Time is very precious. Kung hindi ka masaya, hindi ka inspired, you should move. Find something that makes you happy. Doon ako bumabalik sa happiness. Always find something that makes you happy. And that's where you move on from there. If you're just there, para lang to say na okay na ako dito, ganyan lang. I feel like you're wasting time. And don't waste time. Napaka-importante, precious ang Life time. is so short. Oh, sa short ng buhay natin, we have to be happy. So, Yes. hanapin mo yung happiness mo.
And at least feeling ko dun mo mahanap ang purpose mo. Adto ka sa mga kung saan na feeling mo talaga that Mas worth it ka. mas worth it ang time and oras at Oo. pagod mo, 'di ba? Kay karon ba yung kinabuhi na to karon no paspas ang Sayang kayo, sayang paspas kayo. ang kinabuhi karon gabata ng gabata ang ay sus. gamatay. So Lagi. kinahanglan gyud nato nga mas squeeze in ato ang kinabuhi nga mas na-enjoy nato. Mm-mm. Tara dito ni terpuson, uy mag-enjoy na ta sa gawas. Don't Di- di- waste di- your time. Oo. Don't ayaw jud i-waste imong time sa mga anak. So karon daghang salamat kayo Enrique Hill sa Salamat imong sa pag nagdayag sa imuhang pagtubag sa ilang mga kuan ni Zens o karon na ta karon sa tuang Ultimate Yaw-Yaw. Okay. Ultimate Yaw-Yaw mo na siya mga yaw-yaw sa tumama sa una nga magsisig wala na ko na ginapunit ang kwarta ha. Lagi samba kay sige yaw-yaw diha. Pero natay mga learnings. Yes, of course. So unsa ang imong ultimate yaw-yaw? Ako ang ultimate yaw-yaw sa natun-an ako sa imong kinabuhi. Enrique, na amaze ko and na proud ko sa imuha and na happy ko sa imong life karon kung asa ka karon because na-amaze ko ba nga kanang niingon siya gini nga dili siya mahadlok mawala sa showbiz. Og siya na gyud ang niingon because nagdesisyon na siya kay dili niya gusto nga maulahi ang lahat o dili siya makabanding sa iyang mga igsuon, sa iyang mama nga gatiguwang na og sa iyang family. So you give it a try naman gyud mo sa showbiz. Nahatag na gyud mo ang best dito pwede po ka mulahi nga era na sa imong life. Nanapod siya sa iba nga era sa iyang kinabuhi. And that's very okay. Yes, Oo. yes. Dili na siya porkit ka nang nipahuway ka, kanang ning laos na ka, dili na siya sa ing ana. Ning laos man ka sa mga ing ana ba nga bagay kanang mga ana nga mga sa mga pagkasubis-subis pero sa imuhang kinabuhi ikaw kayo ang bida. Salamat. Oh, diba? Wow, So, yes. gusto kay nako na imuhang mindset nimo, padayon lang ka Enrique, happy kay mi sa imuha the more na gyud nga Salamat. daghan pa yung blessing nga moabot sa imuha because fearless kay ka sa imuhang life. Salamat kayo. I love you Salamat. so much. Ang akong yaw-yaw Sa imo, learnings. sa journey nimo sa imong life, kung sa imo mga kung sa magmuni-muni ka, kanang sa imong life nga na-realize nimo, ay grabe layo na gyud ay kag naabtan no. Yeah. Malayo na pero malayo pa. Yes. So unsa man malayo imo pa. ang kwan? Ako na learn ko sa imo from you is don't take things too seriously. You know, dapat light lang sa lahat ng pinagdadaanan kahit may problema. I-smile mo lang ang problema kasi hindi naman forever yung problema na yan. Okay. Malalagpasan din natin yan. We will conquer that problem and the Lord is always there. And as long as we're always happy and then at the end of the day, we will go on the next day. So, yun lang. Always be happy. Thank you so much naman Salamat, Enrique. Sad. Kabalo ka ang Salamat. pinakakuan ba ina. Kay nga naman life is simple lang ba ya? Yes. Life is simple. Sobra. Nganong ginakomplicate nato? Lagi. O, di ba? Ang turon na yan, magpasaya sa imo. Oh, kauna. Oo. Di ba? Diba? Dili na kinahanglan pag initon pa na, pagkaon na, pagkakuan na, mahimo na siya. Oh, so, life is simple. Ayaw i-complicate kay usahay ba no? Kita lang nagakomplicate sa atong kinabuhi. Lagi. Yeah. so- Sometimes we want the whole world, but diba, minsan ang happiness natin is just andyan lang sa imo. Sa pamilya mo lang pala. Yung hindi sa lahat ng sa iba. So, yes. Palakpakan na to! Enrique! Hey! Unsa imo pinaka-favorite nga Bisaya nga word? Buang. Buang, Jud. Murag ako to ba? Kaya wala man buang, di Wow, ba? baka expression magud siya Expression, murag. Uy, bugal-bugal man ko Lagi. Buang man ka uy, Oh. anagod. So, buang kay pwede siya bisag asa nimo sa kalipay, Yes, sa kalipay. kalagot, o Yes. sa ana. So magamit nimo siya sa tanan. Yes, para it brings lightness to my life. Di ba? Yeah. Pagkabuang. Oo. So, O say buang ta. hanapin mo yung pagkabuang mo, itilabas mo rin. Diba? Yes. O karon, naani amo gamay ra yung taon kainis siya. Wow! Pasaylo Salamat lang. kayo. Thank you. Ulong yung time sa imo. Dili giana gyud ang lips. Giana Thank you, gyud ang thank maglabo you. ba? Salamat, Enrique, salamat kay kayo. pasensya na yung namong hatag nga regalo sa Sus, imo. oy! Pero Dikon sa pana. siyempre, i-grab na namo ang chance nga makapromote ka diri sa MUA para sa to mga bisdak nga mga viewers. Yes. Mga MMFF entry. Go. Yes, hello po sa tanang mga bisdak dyan. Sana po mo tanaw mo among pelikula, Strange Frequencies, Taiwan Killer Hospital. Sa December 25 na po yan, an official entry to the Metro Manila Film Festival. Tanaw mo tanan. I love you all. Mwah! Ayo! Ampeng dia! Strange Frequency
Taiwan's Killer Hospital. Showing na siya sa MMFF, please. Grabe akong laway nga nagawas karon diri ato sa please, ako na niya. Tanan barkada, tanan Pag-book na mo barkada. daan sa Yes. ticket, advance booking na mo para kamo yung pinakauna makatanaw Oh, na. salamat, Mag, salamat. mga hadlok ta. Kay puro lo kita kalipay sa Pasko. Salamat kaayo, Enrique. Salamat sa Thank you so much. I love you. I Balik love- ko, mabalik ko. Yes. Balik, sa- salamat kaayo. Og daghang salamat sa atong mga viewers dira ang mga Kuanisense nga naa gyapon hangtod karon. Ipalaganap gyapon mi nga kanang season 2 na ta og hangtod sa sunod atong panag-uban diri lang sa One on one!